Gito family, nothing can stop us in making history. With the success of our campus leaders' revolution, we are one. The next big thing that is going digital is our Gito Philippines National Conference 2020. Mark your calendars on October 29, 30, and 31 as our G12 Philippines leaders and international leaders will minister to us at the comfort of our homes. Whether you're from Luzon, Visayas, Mindanao, or anywhere around the globe, being a part of this conference is now at your fingertips. To register for this event, just follow these simple steps. Number 1. Go to the website gitophilippines.net. Number 2. Create an account or sign up. You may also log in using your Facebook or Google account. May it be your first time or second time to register through the G12 Philippines website, please take note that you will be asked to select if you are a pastor, primary leader, cell leader, or others upon registration. This is for us to provide you the level of access you will be having on the day of the conference. Of course, do not forget to input your full name, church name, contact number, email address, and nominate your own password. The site will then ask you to verify your account by sending an email to your registered email address. Third, after you have successfully created or verified your account, go to the homepage of the website and then register to the event G12 Philippines National Conference 2020 by clicking the Register Now button. Lastly, when you have completed these steps, you will already see the Watch Stream button with which you will be able to watch on the set dates of the event. You will also receive an email confirming your registration. And that's all that it will take for you to have access to the online sessions happening on October 29, 30, and 31. Make sure that everyone in your cell group, network, and church registers. Let no one be left behind as we continually adapt and conquer Philippines and the world for Jesus. Don't forget to follow the social media accounts of G12 Philippines to be updated of the latest about our event. Again, let us break history as we go virtually. Blessings to all, no? Every physician family, mga leaders nato, gikan sa itong primary, sa ito ang 144 leaders, sa itong mga bagong mga simbalay leaders, hallelujah, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Niyata na nausab, padayon sa ito ang powerhouse meeting. This is our all year round training, no, para sa matag-usa kaigsunan, no, na nabilong sa PCCC. Ato ning ginabuhat tungod lagi sa ato ang paghandom nga walay usa nato nga mga igsoon nga mabilin kundili ang tanan masangkapan unya mahimong mapuslanon nga galamiton sa pagtabang, sa pagpalapad pa sa gingharian sa Ginoo dinhi sa kalibutan, no? Kini nga buluhaton kita ha sa Ginoo kanato sa tibuok simbahan sa Ginoo, no? All over the world. Aron lagi mahatagan og higayon ang tanang katawhan nga makadawat sa kaluwasan, no? Una mubalig ang Ginoo kay nagtuot nga ang kaluoy sa Ginoo wala gyoy paglubad. Hangtod karon nagpabilin ang kaluoy sa Ginoo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Unya iyang kabubuton og tinguha nga makalipay sa iyang kasing-kasing nga ang tanang mga tao maluwas, makakabot sa paghinulsol aron maluwas. Muna nga kining atong powerhouse meeting, intentionally gihimo nato ni aron masangkapan ang tanan, aron kitang tanan maggamit
alang nini nga buluhaton. Usa, welcome everyone. Akong pag-ampo nga Ginoo magapanalangin ka nato, magahatag ka nato kasing-kasing nga kanunay andam sa pagdawat sa kaalam gikan sa Ginoo, no? Mga pagdasig kini gikan sa Espiritu Santo nga nagapamuhat sa atong matag sa kinabuhi aron mahimong mapuslanon ang matag adlaw na nag-abot sa atong kinabuhi. So karong gabi, welcome everyone. Unya, this lesson is dedicated to our new Simbalay leaders. Hallelujah. Salamat sa mga kinabuhi. So I'll be reading to you Titus chapter 2 verse 6. New Living Translation ang kumasahon. Unya, ang mga remaining ng mga scripture nga itong gamiton, kuhaon na ito sa New International Version. So ingon din he, ang Titus 2 verse 6, in the same way, encourage the young men, and of course, included young women, to live wisely. So, unsa maning live wisely nga ingon niya. Ingon number 7, and you yourself must be an example to them by doing good works of every kind. Let everything you do reflect the integrity and seriousness of your teaching. Verse 8, teach the truth so that your teaching cannot be criticized. Then those who oppose us will be ashamed and have nothing bad to say about us. This is the word of the Lord. Let us pray. Dear Lord, continue, God, to touch our hearts together as we listen to your word. Grant to us spiritual understanding so that we, as your people, may receive your wisdom, your touch, and your blessing tonight as we listen to your word. This we pray in Jesus' name. Amen. So, karong gabi, I will be sharing to you about being an example. If there is something that we leaders, we Simbalay leaders, must be aware of, it is being careful how we live our lives. Kung doon na may usa sa butang na dapat nato madakpan karong panahon na, isip mga bagong Simbalay leaders, kana mao ang pagkamabinantayon gayon sa atong pagkinabuhi, isip mga bagong pangulo. Now we need to understand that our conduct, our behavior, our character, our words and actions, all of this reflects the inner life we have with God. Kining atong gawi, atong kinaiya, batasan, atong pagpamulong, atong pagpabuhat, no, matag adlaw sa atong kinabuhi, kini siya replika kung unsa ang atong sulod kalabot sa atong pagpangalagad sa Ginoo. That's why this powerhouse meeting tonight is dedicated to all our new Simbalay leaders so that our every young leaders, young men and women ng mga leaders sa atong Simbalay maka cut on, no? Sa pag kamabinantayon isip mga alagad sa Ginoo. So tonight, we will meditate together on the kind of life that we young leaders should have. We may call it a requirement before God can open something great upon our lives. So, pwede na tuwing nun ba nga, being an example is a requirement that God wants us to have so that God can open a door of something greater
that He will give to us, something amazing that God will do to us. So, buti pa sabot nga kung kita magbantay sa atong kinabuhi kay lagingon ng Bible, ihimplo kita sa uban. What will happen? Kung mahitabo sa atong kinabuhi na mahimutang maing ihimplo, God will open door of wonderful, amazing, and greater things upon our lives. Hallelujah. So, unsa man ang ihimplo nga dapat nasa atong kinabuhi aron mahimutang mas epektibo sa pag-alagad sa uban unya mahimuot ang kasing-kasing sa Ginoo alang kanato. Number one, a lifestyle of obedience. Una na siya nga maingon na tong requirement. Ang kinabuhi nga masinugtanon, matinumanon sa katuyuan sa Ginoo. Deuteronomy 28, common kay ni siya nga bersikulo, in IB nga kung ipanggamit na, verse 1 nag-ingon, if you fully, notice the word fully, kay di man pwede pipila lang, no? Ingon siya, if you fully obey the Lord your God carefully and carefully follow all His commands that I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. And these blessings will come upon you and accompany you. Hallelujah. If you obey the Lord your God fully. No? Nganong akong interest ng word nga fully nga dapat natong itisok sa atong kasing-kasing? Because partial obedience is also disobedience. No? Partial obedience can never be obedience. No? Because when we sa digibasa na itong scripture, iyon niya, dili lang ganita ego mag-obey. Kundi fully, we must obey God. Fully. No? Kay, when it comes to obedience, God is expecting us to really obey God wholeheartedly. Dili pwede nga mutuo, musunod lang ta sa Ginoo sa mga butang nga gusto nato. Ha? Huh? Unya sa ubang butang dili nato sundo ng Ginoo, na ako'y mga tao na ilahan nga musunod man siya basta kanang mayon nga muadtok sayo sa simbahan. No, dili magsaba-saba. Ano ba ito? Naidangan tao nga, Kristiyano nga, musunod ana kung ugaling kabumuto na sa Ginoo. But when it comes to doing evangelism, dili siya musugot. Tithing, ay, dagan kong Kristiyano na ilan. Dugay na sa simbahan, hangtod karo, wala gihapon nga tight. Kay gusto lang sila o kanang matug church, maminaw, magkanta, magdaig sa Ginoo. But when it comes to tithing, wala sila ga tight. Oh, When it comes to doing evangelism, reaching out other souls in the Lord, wala sila gabuhat. Muna nga, diri sa ato, I'm so happy seeing, nakita na ko, that many of our young leaders, men and women, obeying the Lord by winning the lost and making them disciples. Muna karon, sa karon dili pa gini total nato nga numbers nga atong nakuha, no? Sa atong update sa mga simbalay. Pero ang partial nato nga nahibawan, karon lang ko nakapangutana kang Mambet, ingong pa niya, as per record niya, doon na 119 simbalay nga atong na-put up. Hallelujah! Praise the Lord! Salamat sa Ginoo! Power yung kayo sa Lord! Anang hitabuha! Huh? So doon na natin at least 119 simbalay. No? So kung na itong goal, before the year will end, natay 144 simbalay na mamugna, gamay na lang ang kulang. Hallelujah! Salamat sa Ginoo! Muna nga, nalipay ko tungod kay daghan sa ato PCCians, young leaders, no? Babaeng lalaki, nga committed kayo sa Ginoo.
Ang ilang kasing-kasing musugot gud sa Ginoo, mutuman sa Ginoo, bisag gaadto sa lagbukid, gatabok sa laing syudad, gatabok sa laing munisipalidad. They don't mind. Bisan gagasto sila pamiliti, bisan init kayo, gamotor sila, ulanan usahay, inig-uli nila. And yet, they are so happy. Why? Because they obey God fully. Hallelujah. Hallelujah. Muna nga, ang scripture, gipaklaro gyud din kaayo, that we as young leaders, kinahanglan, kung doon may usa nga ma-develop sa ito kinabuhi para mamodel na ito sa uban, kanang mutuman ta sa Ginoo sa kinatibuk-an gayod. Hallelujah! Listen to this. Our obedience is important for two reasons. Duha ka rason. Nga nung ang atong pagsunod sa Ginoo, importante kayo. Una, unang rason, importante ni para sa ato ng mga anak sa Ginoo. Because when we obey God, our obedience reveals our love to God. Our love for God. Ang atong pagkamatinumanon, muna siya magpadayag na kita nahigugma sa Ginoo. Kung sa ingon sa Bible, John 14, verse 15, in IB ng translation, yun niya, if you love me, si Jesus nagsultian eh, siya, if you love me, obey my commandments. Wala siya na ngayon, command. Again, bubalik kita sa issue ba nga, God wants us to obey fully. No? Dili piliun lang nato kung siya itong gusto na tumanon. Ingon siya, if you love me, obey my commandments. So, meaning, daghan. No? Meaning all. No? Muna, kaya kung usa lang ang tumanon o pipila lang ang ipatuman niya sa to, dapat ang isultin niya, obey my command. Ana raon ta. Pero commandments man. No? Kini naghulagway sa tanang sugo sa Ginoo nga dapat natong buhaton kung tinuod kita nga nahigugma sa Ginoo. Hallelujah. So this verse is telling us that our obedience reveals our true love for God. Hallelujah. No? Our love for God is measured by our obedience. No? Ang sukdanan, no? Sa atong gugma sa Ginoo, ang atong gugma sa Ginoo ginasukod sa atong pagsunod sa iya. Sa atong pagtuman sa iya. Mabitaw nga ang pinaka paghulagway gyud nato, pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo, diha gyud sa pagtuman. Dili gani sa pagkanta, sa pagpakpak. Pwede ka mahimong musician, pwede ka mahimong leader, pwede ka mahimong usher, pwede ka mahimong unsa man nga committee nga atong ginahimo o ministry diya sa church. Pwede ka mahimong marshal, pwede ka mahimong property custodian, or any ministry nga imong ginabuhat diha, pwede nimo na mahimo. Pero dili na mo'y magpadayag sa level sa atong gugma sa Ginoo, kundi diha gyud sa atong pagtuman sa mga sugo sa Dios. Amen? No? So pwede ta mo kanta o kusog kayo, Hallelujah, I love you Lord. Pero dili na siya mo'y sukdanan sa atong paghigugma sa Ginoo, kundi ang atong pagtuman sa mga sugo sa Dios. Munang anyone can say, I love you God. But the proof is when we obey. I will say it again. Anyone can shout all over the world, I love you Lord, I love you Lord. But the real proof is when you and I obey. Amen. Muna si Jesus mismo nagingon, if you love me, keep my commandments. Kaya buti pasabot ni Jesus, ang imong tinuod nga gugma, masabtan, makita nako if you obey. Amen. Notice this, no? We obey God because we love God. Not so that we love God. Ako kasabon, no? We obey God because we love God. Not
so that we can love God. No? Gatuman ta sa Ginoo, tungod kay nahigugmata. Dili kay para mahigugmata sa iya. Amen? Amen? Napamilang pagayo. Dili mo increase ang atong love sa Ginoo diya sa pagtuman. Kaya ang pagtuman, ekspresyon na sa atong love sa Ginoo. Nakuha na to? Our obedience does not grow our love for God because it flows out of our love to God. Maraming alam, pagkaingon, nga ang atong pagtuman, dili na makapadako sa atong pagigugma sa Ginoo. Kay ang atong pagtuman, it will only flow from the love of God. Kanang ang atong pagkamatinumanon, gasugod na siya sa kadagaya sa atong gugma sa Ginoo. So, ang pagtuman di ay resulta na sa kadagaya sa atong gugma sa Dios. Dili kay mutuman ta para mahigugma nato ang Dios. Huh? Kay daghan man ga buhat og maayo. Pero temporaryo ra. Dili mapadayonon. Kay ang iyang pagtuman dili man out of love. Nakuha ninyo? Muna nga, ang pagtuman di ay is the result of our overflowing love with God. Amen. Amen. So what happens when we obey God out of our love? What happened? What will happen? Kung gatuman ta sa Ginoo, tungod kay nahigugma ta sa Dios. Ingon ang verse 21, the same chapter gihapon, no? Sa John chapter 14. Ingon ang verse 21, those who accept my commandments and obey them are the ones who love me. Ah, si Jesus nag-ingunan eh. Sila nga nagdawat sa akong mga kasuguan. So nagya po yung S ni Dre ha. Dili na yung, dili malagi, dili pwede nang piliun na nato sa itong tumanon. No? Ingon ni Jesus, those who accept my commandments and obey them are the ones who love me. And because they love me, my Father will love them. Hallelujah. So kung ang atong pagsunod sa Ginoo, tungod kay nahigugma ta sa Ginoo, nan, ang Ginoo pud mobalos sa paghigugma ka nato. The more. Hallelujah. Ngayon niya din eh, and I will love them, ingon ni Jesus, and reveal myself to each of them. So si Jesus nag-ingon, pag kita mutuman sa tanang kasuguan sa Ginoo, dili lang ang amahan mahigugma ka na to. Si Jesus mismo magpadayag diha sa atong kinabuhi. Hallelujah! What this verse is telling us, Jesus is telling us that He will reveal Himself to those who love Him by obeying Him. Ano rin na siya? So ang Ginoo, dili lang mahigugma na to kung magtuman ta, kung dili, ang Ginoong Hesukristo mismo nag-ingon na ako magpadayag kanila tungod kay nahigugma sila sa kuwa, pinaagi sa pagtuman sa tanan akong kasuguan. That's why our obedience allow us to personally experience the presence of God. Our obedience allow us to personally experience the touch of God. Our obedience allow us to personally experience the power of God and the miracle working of the power of God in a very special way. Kaya ingon mo si Jesus, kung kamo nagtuman sa tanan akong sugo, kay nahigugma mo ka nako, ang gugma sa amahan, mana ka ninyo, ug ako magpadayag diha ka ninyo. Manahingon niya. So kung mahitabo di ay, na kita magmatinumanon sa tanang sugo sa Ginoo, masinati na ito ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah! In a very personal way. Muna nga, tingali, kauna-huna ka ba? Ngano man nga, ang uban, bold man kay sila magtestimony nga nabati nilang hikap sa Ginoo. Ngano man ang uban nga bold kay magtestimony
nga nadungog nila ang Ginoo nakigsulti sa ilaha. Ngano mga uban bold kay magtestimony nga nanglihok ang Ginoo, namuhat ang Ginoo sa ilang kinabuhi ug sa ilang pamilya. Ngano inana man sila mosulti samtala ako wala makukaagiginana. Kabalakan si tubag. Susihang imong kasing-kasing kung nagtuman ba ka sa kasuguan sa Ginoo. Kaingon si Jesus, kung ikaw gabuhat sa akong sugo, kay nahigugma ka kanako, ang gugma sa amahan, muabot sa imuha, ako magpadayag ka nimo. Buti pa sa buti Jesus, makasinati ka sa akong lihok, makasinati ka sa akong gahom, makasinati ka sa akong pagpamuhat. Kung ikaw nagatuman sa akong kasuguan. Muna nga, ang pagtuman nato sa sugo sa Ginoo, maayo kini para sa ato. Personally. Amen. Di lang ni makalipay sa Ginoo, makaayo para sa ato. Kay puyaan man ta sa milagro sa Dios. Puyaan ang ato ginabuhi sa gahom sa Ginoo. Oh? Amen. Muna ang buti pasabot ni Jesus, they that obey my commandments, I will reveal myself to them. Hallelujah. Gusto ba ka makabati sa hikap sa Ginoo? Oh? Nangandoy ba ka nga makasinati sa gahom sa Ginoo? Na, susihay mong kagalingon. Pangutanang mong kagalingon, nagtuman ba ko sa sugo sa Ginoo? Kaya ang dili pagtuman sa sugo sa Ginoo, mauna siya mo paggang sa lihok sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kuha na to? Na, ikaduhang rason, ngano'ng kinahanglan ta mo sunod sa kasuguan sa Ginoo? Because if we don't obey the commandments of God, something here on earth is not done. Akong klarohon. Nganong importante kay mo tumanta sa sugo sa Ginoo? Kay kung dili magunato siya tumanon, dunay butang na gusto sa Ginoo unta mahitabo, dili sa kalibutan, dili mahitabo. Ngano? Kay wala ta nagtuman sa iya. Ha? Hinomdom ko atong dugay naman nato ng gisgutan sa church. Atong nayusa ka pamilya sa pastor nga involved nga active sila ga involved og pamisita sa mga balay ba evangelism nga kuan unya na siya anak nga medyo teenager pa gamay-gamay pa nga bata nga gauban-uban sa iyang papa ang ilang ginabuhat ga distribute sila og mga tracts, mga leaflets, mga reading materials sa mga balay-balay, no? Nga diin ginalid sila sa Ginoo. So, this family, the pastor, gahimo gid sila ani religiously. Ginahimo gid nila ni siya. Kay lagi, ilang tinguha nga at least, no? Mapahibalo ang ubang mga tao nga ang Dios nahigugma sa kanila. And one day, sa diyang schedule nilang paglakaw para mag-distribute ato mga basahon. Baga kayong dagom siya ng palibot ng murag sayo pa manunta, alas dos pa, pero ningiob siya sa kabaga sa dagom. Unya, ang pastor nagunang-una nga, uy, ingon siya siyang anak langga, di lang sa tamudayon langga, kay murag dako kayo ang ulan. Tingali unya o mahabtanta ni sa dalan, unya, maunsa ta, no? Ana. So, naguna-una ang pastor nga ialang-alang lang sa nila ang ilang pag-distribute sa mga materials. Pero kining bata, dili siya musugot nga dili mahitabo ang ilang distribution sa mga basahon sa ilang mga kasilinganan. So, without the father knowing, wala kabulong tatay, niipsot ang anak, nagdalag pila kabuk reading materials. Dagan siya, siksag tanaw sa dagom, pero dagan siya sa silingan, nuktok siya, ayo, hatag siyang materials, okay. Dagan na po siya sa pikas, ayo, tutok na yung mga brit, tagaan na po niyang materials. Hantong katapusang materials na bilin siya, ha? Unya tanaw niya kay, murag kaulan nung namang yung kayo. So dagan siya pabalik na sa ilang balay, pero yung siya, napamag-iisa na bilin. So namatikdan niya nga, doon ay usa ka balay nga murag, sirado tanan. Una-una niya ba nga, hala, nabaka ni tao? Pero sige lang, ihatag ko lang ning tracks diha. So tuktok siya, tuktok, hala. Tuktok siya, ayo. Wala gyud ni tubag. Ayo, wala gyud ni tubag. Una-una niya nga, di gyud ko muli nga madala ko ni balik ning tracks. Dapat na gyud ko matagaan na ni una kumuli. Kay usa naman lang kabuk. So,
tungod kay tanaw niyang kabundak ko lagi ng ulan, nanuktok sa perting kusugag yun, tok-tok-tok-tok-tok, kanagin kusugag kayo nga tuktok. Ano ba? Pagkataon-taon, na yung babae nga medyo idara na, wala, na, wala siya nanudlay siyang buhok, wala, muragwa na po siya kayo mag-ariglaw siyang kagliwa, siya nag-ilis, ano ba? Yun yung ablisi siyang purtahan. Yung siya unsay ato, ano to babae? Yung siya tita, tita, naku yahatag sa imong basahon tita, basahan ni tita, love kay ka ni Jesus tita. Ana, muntik sulti sa bata. Sige tita, doon ako, dagan ang bata, kaya lagi, kaya ulan una. Unya, gisira sa babae, katong yang balay. Niligid ang adlaw, niabot ang Domingo. Pag-abot sa Domingo, sa rin nagsugod na lang panimbahon, na sila na matikdan nga babae, nga dito naglingkod sa unahan, nga bangko sa simbahan. Unya sa diyan, gawali ang pastor, gilid ang pastor nga mangutana, o sister, murag ikaw matungga po yun diya sa unahan nga bala sister, no? Di, nitubag siya, isya, yes, pastor. Sukad sa kong kinabuhi, karon pa ko nakaanhin ng simbahan na pastor. Uy, yun sa may nahitabo, ating, anong nakabot maka sa simbahan? Isya, tungod anang bata, gitudlo to niyang bata ang anak sa pastor. Di yun siya, kabalo ba ka, pastor? In front of the congregation, nitindog ang babae, nagsulti siya. Sa diyang dagom kayo, ngit-ngit kayo ang kalibutan at tung panahuna. Tuwa ako sa taas sa among balay sa second floor. Nagtungtong kong bangko, nagbutang kong PC sa kisame. I was about to tie it in my neck because I want to die, anak siya. Gusto na ko magpakamatay. Akong bana pastor, 2 years ago, namatay siya. Pagkamatay niya, mingaw na ko kayo, nag-inusara ko sa among balay. Wala ko silingan, wala nagduaw sa ako, wala nagbisita sa ako. I was so lonely. I was crying for many nights. Gahila ko, ako raw sa pastor. Muto pag-abot sa panahon, nagunauna ko, may pa magpakamatay na lang ko. Ako na itang ihigot ang pisis akong liog. Sa dahil nakadungog ko, kusog kay nga tuk-tuk dito sa silong. Unya, tungod kay digid mundang ang tuk-tuk. Nagunauna ko, ako na lang itong tanahon kung unsa, di akong gitang-tang ang pisis akong liog. Pag-abot na ko sa ubos, nakita na ko ning bataa. Naghatag sa akong basahon. Ang di na ko malimtan, ngayang isulti sa ko ha, tita, love kay ka ni Jesus. Kanto mo'y nilanay sa akong kasing-kasing pastor. Kaya nga abin ako, wala na'y nahigugma sa ako. Wala na'y nagtagad sa ako. Abin ako, wala na'y nagatiman sa ako. Pero na pa di ay nahigugma sa ako, si Jesus. Salamat ni mo, Dudoy, sa pasalamatan niyang bata na naghatag sa yatong basahon. Karon pastor, nagpasalamat ko kay nahigugma di ang Ginoo sa ako. If not because of this boy, wala na ko karon. Yung nagunaon ako ba? What a testimony! Nag-goal kayo naunaon ba? Pero what a testimony! Nga, nagunaon ako ba? If not because of the obedience of the boy, sa lihok sa Espiritu Santo siyang kinabuhi, nga bisag dakuna kayang dagom, wala siya nagunahuna nga maulanan o maunsa sa dalan. Midagan gud siya para lang gud buhaton niya ang gisugo sa Ginoo sa iya ngay mantala ang ebanghelyo sa ubang mga katawhan. Muna nga dunay usa ka kalag nga naluwas, wala na dayon ang hikog. Kasi kung una-una, unsa kaya ang mahitabo atong bayhana kung katong bata wala musunod sa sugo sa Ginoo? Nga, ingon ko, muna makaunaan ako ba? Daghan kaayo ang gusto sa Dios ipahitabo aning kalibutana. Kaya lang, daghang mga tao yang gisugo, nagpabungol-bungol ra. Maunang, when we do not obey the promptings of the Holy Spirit of God, kung di na to tumanon ang hikap sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi,
daghang mga butang nga dili mahitabo diri sa kalibutan. Hallelujah. Listen. It is when we listen and obey God by doing the things that God asks us to do that we experience God working through us in a very powerful way. Sama itong bata. Ang bata, inosinti kay siya na nagbuhat. Pero ang iyalang nasabtan nga, buhaton gud niya itong sugo sa Ginoo. Nga ang maing balita, isa buwag nga to sa kasilinganan. And you know what happened? Ang Diyos namuhat in a very powerful way sa kinabuhi sa bata. Bata ra to siya. Trak lang niya gihatag. Pero namuhat ang Ginoo sa iya. Why? Because of the heart of obedience that the boy had. Hallelujah. Listen to this. God always wanted to make himself real to someone. But it requires first our obedience. Gusto kay si Lord nga mamuhat sa kinabuhi sa ubang mga tao. Gusto kay si Lord nga maghimog milagro sa ubang mga tao. Gusto kay si Lord nga muluwas sa ubang mga tao. Pero nagkinanglan kini sa atong pagsunod sa iya. Amen. Amen. Muna kanunay na kong pag-ampo sa Ginoo. Ngunta, kitang pisisians, diligit ang masugot nga atong palabyon ang mga sugo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga no, tungod kay I believe we are the hands and the feet of Jesus. That's why it is important for us to listen and obey. If every Christian obey God, I believe there will be many, many, many miracles that will happen around us if only Christians are obedient. Kung ikaw ako, kanunay ta nagatuman sa Ginoo, daghan untang milagro mahitabo sa atong palibot. Hallelujah. Amen. But if we choose disobedience, consequence not only come to us, but to others as well. Muna nga, kung piliw na to ang dili pagtuman sa sugo sa Ginoo, ang resulta ana, dili lang mo ipikto sa ato, nga wala ta nagtuman, kung dili mapiktohan po ng uban. Nga gusto unta sa Ginoo, nga iyang lihokon, pinaagi sa imog sa akong kinabuhi. Hallelujah. Muna nga, physicians, di ta kalimot, di na to ni kalimtan, nga kita ang mga kamot ug tiil sa atong Ginoo. Kung tugutan nato nga kita ang gamiton sa Ginoo, daghang milagro may tabo sa atong palibot. Always remember this. Disobedience hinders anybody to their promised land. Asa ko din na nahitabo kini sa Israel, no? Ang ilang pag-disobey kay Lord, nag-disqualify nila kanila sa ilang promised land. Even how talented you are, even how skillful you are, disobedience will hinder you to your success. Oh, bisag unsa ka kagwapo mo kanta, bisag unsa ka kagwapo mo gitara, bisag unsa ka kagwapo mo basag Biblia, bisag unsa ka kagwapo mo wali, kung dili ka gatuman sa sugo sa Ginoo, dili ka magmalampuson sa tinuod nga kalampusan na gusto sa Ginoo moabot sa imo. Makaiska po man ta karon. Wa ta nagtuman sa Ginoo, di masiguro ta maapektuhan dayon karon. But mind you, pag magpabilin ta nga di mo tuman sa Ginoo, moabot ang adlaw. Dili maayo ang resulta nga moabot sa atong kinabuhi. That's why if you think nga naay mga butang nga wala nato gitagag pagtagad, gipadaplin na nato. Unya gisugo ta sa Ginoo pero ato lang gipadaplin. Giingnan ta sa Ginoo pero gisaylo lang nato. Oh? Gikonbiktahan ta sa Ginoo pero giignore lang nato. Igsoon, pag inaanang may tabo, dili lang na mo ipikto sa imo. Mo ipikto na sa uban nga gusto unta luwason sa Ginoo. That's why even how talented you are, even how skillful you are, if you and I are disobedient, we will not succeed in this life. Blessings is always attached to obedience and not to disobedience.
Amen? Ang panalangin sa Ginoo, konektado na siya kanunay sa pagtuma nato sa Ginoo, dili sa pagsupak sa Ginoo. Hallelujah! Obedience was the difference why King Saul was dethroned as king and King David was enthroned as king. Unsa kalayaan ni Saul nga na-dethrone siya? Unya si David na himong king? Disobedience. Si Saul nag-disobey kay Lord, na-disqualify siya. Si David nag-obey kay Lord, na-promote siya. Hallelujah. Gusto ba kag promotion? Gusto kag milagro? Gusto ka og hikap sa Ginoo? Gusto ka og tandog sa Ginoo? Gusto ba ka sa gahom sa Ginoo? Obedience is the key. Obedience is the key. Dili PM is the key, ha? Obedience is the key. Hallelujah. Jeremiah 7 verse 23. Inanin pagkaingon. But I gave them this command. Obey me. Kasi ingon niya? Ingon si God. But I gave them this command. Obey me. And I will be your God. And you will be my people. Walk in all the ways I command you that it may go well with you. Unsa ingon sa Ginoo? Gahatag siya og sugo nato. Unsa sugo sa Ginoo? Tumano nato siya. Aron, unsa ingon sa last sentence? That it may go well with you. What does it mean? Aron mahapsay mo kinabuhi. Aron mahayahay ito kinabuhi. This life will be made well by God. No? I-provide niyang tanan. Lihukon sa Ginoong tanan. Kalabot sa itong kinabuhi. So, maayo para ka nato ang pagtuman sa iyang mga sugo. Amen. Luke 11 verse 28 sa New Testament. Ingon niya, He replied, Jesus nagsultiani, Blessed rather are those who hear the word of God and obey it. So si Jesus mismo nag-ingon nga bulahan, panalanginan, no? Ang mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagtuman ini. No? So dili igo ang pagpaminaw ra, kundili ang pagtuman. No? Munang kanunay itong ginasulti diri sa atong training, nga dili ang pagpaminaw mag-imbitar og panalangin sa Ginoo. E bisan pagdagha kag napaminawan, bisag pagdaghan kag natun-an, bisag puno na imong mga notebook sa devotional, dili na mo ibasihan sa panalangin sa Ginoo. Makatabang na nimo kung maminaw ka, makatabang nimo kung maglista ka, maghimo kag devotional, makatabang na nimo. Pero ang susi sa panalangin sa Ginoo, dili sa pagpaminaw, diha sa pagtuman. Amen. So, diri sa Ginoo sa atong panahon karon, dili ang gidaghanon sa atong napaminawan ang basihan, kun dili ang gidaghanon sa atong natuman. Aron ta panalanginan sa Ginoo. Amen? So blessing is not on the listening. It's in the doing. It's in the doing of the Word of God. Amen? Nakuha na to? That's why obedience is so important to us personally. For two reasons. Aron, mamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaduha, para ang gahom sa Ginoo, no? Mapahitabo dinhi sa kalibutan. So, munang unang, dapat i-model nato mga kaigsunan sa mga bag-ong katawhan ng atong giagak nga na sa Ginoo. So, as young leaders, men and women of God, let us be an example by our obedience. It has been example to others by your obedience. Ikaduha, unsa pa nga lifestyle dapat naa ka nato? A lifestyle of faithfulness. Pagka matinud-anon, no? Matinumanon, unya matinud-anon. Proverbs 20 verse 6. Ingon niya, Many a man claims to have unfailing love, but a faithful man
who can find it? Isya, dagang mga tao nga nag-angkon nga ang ilang gugma di gyud mulubad. Pero kanang matinud-anon, asa makakita ana? Asa man pangitaon? Now what the Bible said is that God is looking for person who is willing to do and continually be doing the will of God, whatever it costs. That's what faithfulness is all about. Pag mangingon tag faithfulness, it is obeying God and continually obeying God. That's faithfulness. Ah, kaya na may mga tao nga ga-obey kang God, pero dili faithful. Ah, daghang tao gasunod sa Ginoo, gatuman sa sugo sa Ginoo, dili lang faithful, dili siya mapadayonon. Pag may tag faithful, it is a person who obey the command of God and continuously obeying God whatever it takes. That's faithfulness. Amen. Hallelujah. Manang ako na ang atong pagsunod sa Ginoo, season-season lang, it's unfaithfulness. Kung ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo, pili-piliun lang, that's unfaithfulness. Kung atong ang atong sundo ng atong paminawon, pili-piliun lang nato, that is unfaithfulness. Nakuha na to? Faithfulness is obeying God and continually obeying God, whatever it takes. No? Bisag lisod, bisag difficult siya, bisag hard kay siya buhaton, pero tungod kay faithful siya, whatever it takes, iyagin siyang idayon. No? Tumanon gud niya ang Ginoo. That's why faithfulness is being true to my commitment, to our commitment. Pag may kag unsa man ang faithful nga tao, kanang faithful nga tao, makita ni mo na kay matinud-anon siya sa iyahang commitment. Hallelujah. If I want my disciples to be faithful to me, I need to be faithful to my leader. Mga nang simpleng paagi, no? Kung gusto na ko nga ako mga kinabig ang ako mga disipulo, mahimong matinud-anon sa kuha, dapat mahimo sa akong magmatinud-anon sa Ginoo o sa akong mga pangulo. And that's modeling. Nang usan ni siya sa kinaiya, sa lifestyle, nga dapat madayag sa atong kinabuhi ngadto sa atong mga kaigsoonan. No? Faithfulness measures our faith in God. Ang pagkamatinud-anon, munisukdanan sa atong pagtuo sa Ginoo. No? Ang sukod sa atong pagtuo sa Ginoo, no? Makita ni sa atong pagkamatinud-anon. Kaya ang tinuod nga matinuohon sa Dios, matinud-anon. Amen? Mao na nga ang atong pagkamatinud-anon, mao'y sukdanan sa atong pagkamatinuohon sa Ginoo. Huh? Daghan man mga tao ngayon, nagtuo ko sa Ginoo. You can shout it all over the world na nagtuo ka sa Ginoo. Pero hangtod nga dili ka matinud-anon, dili tinuod na ang imong pagtuo. Kaya ang tinuod nga pagtuo sa Ginoo, masukod sa iyang pagkamatinud-anon. Kaya ang taong matinud-anon, sa Dios matinuohon. Amen. Hallelujah. Faithfulness brings fruitfulness and blessings. Ha? Pag ikaw ako, matinud-anon sa Ginoo, muabot ang panalangin ug pagkamabungahon sa atong kinabuhi. Proverbs 28 verse 20. Inaanyang niyang pagkaingon. Insya, a faithful man will be richly blessed. Hallelujah. But one eager to get rich will not go unpunished. Siya nga naningkamot ng budato, siyang kagalingon,
di na siya makalikay sa silot. Pero iyon dinhi ang matinud anon nga tao, dagaya nga panalanginan sa Ginoo, richly blessed. Hallelujah. So makita nimo ngang basihan di ay ba pagkita na ay matinud anon ang kadagaya moabot ra sa Dios sa atong kinabuhi. Mo na nga kung dunay usa nga i-develop nato sa atong kinabuhi as leaders, as young leaders, kinahanglan mahimutang matinud anon sa Ginoo. Unsa gani ang pagkamatinud anon? It is doing what God commanded us to do and continually doing it whatever it takes. Mao na ang pagka matinud anon. Kung ikaw ako matinud anon sa Ginoo, dagaya ang pagpanalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Proverbs 28 verse 20. In the final evaluation of our lives, one day, kung matubang na ta sa Ginoo, faithfulness is the basis as well. Ha? In the final evaluation of our life, God rewards people according to our faithfulness. Matthew 25 verse 21, inani pagkaingon, the master was full of praise. Grabe yung pagdayag niya. Kinsa yung gidayag? Ingon niya, ingon siya din eh, well done, my good and faithful servant. So yung gidayag, katong mga tao, nga matinud-anon sa iya. Yeah? Ingon siya, you have been faithful in handling small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together. Oh, power kayo. No? So sa ingon sa Bible, inigabot sa panahon, matubang na ta dito sa Ginoo, conclusion sa atong kinabuhi tanan, ang basihan dito sa pag-reward sa Ginoo, ang atong pagkamatinud-anon. Amen. Hallelujah. Muna nga, let's live it up. No? Ikinabuhin na ito. No? Hangyuan na itong Espiritu Santo sa Ginoo. Ligunan ta diri sa bahin sa atong pagkamatinud-anon. Amen. Di nang taigo matinumanon, kundili matinud-anon pa. Amen. Aron, walay makababag sa panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Last but not the least is a lifestyle of sacrifice. Hallelujah. A leader who wants to be successful must serve sacrificially. I will say it again. A leader who wants to be successful must serve sacrificially. Kung gusto ka mahimong magmalampuson, dunay sakripisyo nga atong buhaton. Genesis 22 verse 1. Sometime later, God tested Abraham and he said to him, Abraham, here am I, he replied. Verse 2. Then God said, take your only son, Isaac, whom you love, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountains I will tell you about. Unsay nahitabo dire? God was testing Abraham if he can do sacrifice in the name of the Lord. Now listen to this. If we want success in life, we need to learn doing sacrifice. Why? Because even Abraham in the old, God one day was examining him. Gi-examine ni Lord si Abraham kung ang iyang kasing-kasing andam ba mo sakripisyo para sa Ginoo. Ngayon sa sakripisyo ni Abraham, ihalad ang iyang bugtong anak nga gisaad sa Dios kaniya. So, and the Bible said, kung imong basahon ni, no, di na ko makahigan og basa, kung imong padayon og basa, ingon ang Bible, Abraham offered Isaac as a sacrifice. Gi-offer gyud ni Abraham. Oh? Andam si Abraham nga ibalik sa Ginoo paghatag
ang iyang dugay nga pangayo nga anak nga mo si Isaac. And this is sacrifice. Huh? As a result, if you read the whole story in this part of Genesis 22, makita nimo nga ang resulta, Abraham experience God's provision. Hallelujah. Motong katong bukira, gitawag ni Abraham, God provides. Jehovah Jireh, gibutangan niya. No, pangalan. Tungod kay dito na sinati ni Abraham ang gahom sa Ginoo nga nag-provide sa iyang panginahanglan. Sa dihang, willing siya mo sakripisyo. No, sa iyang bugtong anak. Now, leaders, one of the things nga very challenging nga usahay ipaagigit ang tanan aning dalana sa Ginoo is that one day God will examine our hearts if we are willing to sacrifice for Him. Kay daghang mga Kristiyano ang uban mutuman man, no? Ang uban ganahan man mga lagad sa Ginoo, pero pag-abot sa level nga doon na ay medyo mulaom na nga discipleship, mulaom na nga pagpamuhat, pagliok sa Ginoo sa iyang kinabuhi, dili na siya, mulihay na siya. Nga no? Tungod kay di niya mahimo. Labi na sa level sa sakripisyo. Kay naay daghang Kristiyano, gusto lang siya gayahay. Pero pag sakripisyo na gani, mukibra na siya og sugod sa iyang relasyon sa Ginoo. Muna nga dinhi, I want you to understand, leaders, that anything we put into the hands of God becomes a seed of the supernaturals and the miracles that God will do upon our lives. Kana lagi, if you are willing to give it unto the Lord. Doon ay mga panahon nga mag-demand ang Ginoo og something sa atoa. Nga sa atong bahin, we call it sacrifice. Doon ay mga panahon nga naay mga gagmayng butang sa atong kinabuhi na gusto pangayoon sa Ginoo. Unya, para sa atoa, bisan gamay ra na siya nga butang, pero para nato sakripisyo na na. Basta maghunahuna ta nga ato nang isurrender sa Ginoo. Pero timani ni Igson, anything we put into the hands of God becomes a seed of God's supernatural, God's miracles that He wanted to do upon our lives. Sama kang Abraham. Abraham may never experience miracle if he had not a heart that is willing to sacrifice. Sayang san nga si Isaac. Kung si Abraham wala siya kasing-kasing nga andam mo sakripisyo bisan sayang anak, wala unta siya makasinati sa gahom sa Ginoo. Napaminaw leaders, mao ni ang rason nga nang usahay, daghang mga milagro ni silo lang sa atong kinabuhi. Kay pag-abot sa adlaw ng Ginoo, gusto mukuha anang gagmayng mga butang sa atong kinabuhi, pero usahay, we are not willing to sacrifice. As your leader, I want you to understand this. Anything na pangayon sa Ginoo, na tingali kung tanaw na to sakripisyo sa atong bahin, pero kung dili ta mahadlok mo surrender ani sa Ginoo, ang bugti ana milagro. Hallelujah. Hallelujah. I remember the time sa day nagkrusada si Jesus, daghang kayong mga duot sa mga tao nagsunod-sunod sa iya. Sa day niabot na ang kautuhon, ingon na yung mga disciple, Lord, paulian na ni sila. Kaya wala tayo pakaon na ni sila, ha? You remember that story? Ha? So, Matthew 14, verse 15. Ako lang basahin, verse 15. As the evening approached, the disciples came to Jesus and said, "This is a remote place, and it is already getting late."
send the crowds away so that they can go to villages and buy themselves some food. Verse 16, Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat." Motingin ko ni Jesus. Isa ayaw po liyan ng mga tao. Tagay sila og makahon. Something to eat, tagay sila. Dinhi ani pagkasultiya sa Ginoo. Iyang gitagaan niyang disipulo og prinsipyo, no? Principle nga gihatag ni Lord sa mga disciple nga kung sila andam mo sakripisyo kung unsay naa sa ilaha, makita nilang milagro sa Ginoo. And you know what happened? Verse 17. Iyon si Jesus, unsa may naa diha? Oh, nga yatag na to sila. Di na to sila paulion. Verse 17. Iyon ang disciples, "We have here only," notice the word only, "we have here only 5 loaves of bread and 2 fishes. They answered. Unya ingon si Jesus, "Bring them here to me." Unsa ingon si disciple, "Niara mi dinhi 5 kabok pan og 2 kabok isda, Lord." Only kay lagi tanaw sa mga disciple, gamay ra man ikumpara sa bagang dood sa mga tao nga pakaunon. But listen, when these 5 loaves and 2 fishes were given by the disciples to the hands of Jesus, miracles happened. Napaminaw pagayo, kay susi ini siya mga igsoon para sa imong milagro. Kung ikaw andam mo sakripisyo sa daghang mga butang, gagmayng mga butang sa atong kinabuhi, nyo dili ka muhatag, dili ka mahadlok, musurindir ani sa Ginoo, pag magunita na sa Ginoo ng mga butanga, kagitawag ni mong sakripisyo, balihon na sa Ginoo o himuon niyang milagro para sa imo. Mauna nga, igsoon, paminaw, mauna ang daghang panahon, mga milagro ni Silo lang lagi sa atong kinabuhi, nilabay lang ba? Wala mo hapit. Nga no? Kay daghang mga butang, wala pa nato masakripisyo sa Ginoo. I want you to listen to this. Tungod anang mga butang na hangtod karon, wala pa nato gisakripisyo sa Ginoo, nababagan ang milagro nga para sa imo. Muna makaingon ko ba? Bisan sa akong kinabuhi, nakaingon ko nga, "Lord, kung unta sa una paning panahuna ba, kini nga mga system, kini imong pagpamuhat sa mga Lord, kung unta pagsugod pa lang namo pagkristohanon, inani na kadagaya ang imong presensya sa among kinabuhi, tingali layo na kami naabtan, tingali daghan na kag nahitabong milagro sa kalibutan pinaagi sa among kinabuhi, kaya lang Lord, sorry gyud kay Lord, kay naglangan-langan gyud mi, oh, daghang mga katuigan nagdagandagan ta palayo sa Ginoo, no? Uban nato ang makadugog testimony ng uban ga palayo pa sa Ginoo, kapila mo backslide, kapila mo tumbling, no? Nya sa diyang wa na gid siya mahimo, grabing sakit yang gibati, ayha pa siya mo surrender sa Ginoo. Usahay dili matay na anak para sa ila, pero sa atong pagpangalagad, daghang mga butang ato pang gitipig-tipigan sulod sa atong kasing-kasing. Nya kanang mga butang, they are only, no? Mura na siya 5 loaves. What I have here, Lord, is only 5 loaves and 5 pieces. Only lang na siya, gamay na siya. Pero kung di ni mo na kaya isakripisyo sa Ginoo, mababagan ang milagro nga para unta sa imo. Mura nakita na ko din ni, sa kinabuhi sa mga disciple, God is giving them a very important principle in life. That if we only learn to do sacrifice in the name of the Lord, si Lord maghimog milagro, daghang milagro para sa atong kinabuhi. Hallelujah. That's why, if there is one thing that we need to learn in life and model it to other people, learning to live a life that is willing to sacrifice for God. Daghan nato sa atong time, dili ta makasakripisyo sa Ginoo. Daghan nato ang atong talent, dili nato masakripisyo para sa Ginoo. Oh, daghang mga Kristiyano, when it comes to the Lord, salin ra gyud ang ilang ihatag sa Ginoo. Mumhura ilang ihatag sa Ginoo. Sa mga blessing ilang nadawatan, salin ra gyud ilang ihatag sa Ginoo. Oh, mo nang
limited kayo ang milagro para sa ilang kinabuhi. Pero kung makakat-on ta, o kasing-kasing, nga anda mo sakripisyo para sa Ginoo, kanang imong sakripisyo, bisan gagmay lang tingali na. Pero pagkana mo'y gunitan sa Ginoo, milagruhan na sa Ginoo. Ibalik, isip kahibulungang, kadagaya, dagkong butang, ngay bobo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah! Muna yung si Jesus, bring it here to me. Hangtod karon, mao na ang word niya sa atong tanan. Whatever, unsa man ang butangan sa imong kinabuhi, nga wapan ni mo masurinder sa Ginoo, si Jesus yung, bring it to me. Bring it to me. If you are willing to sacrifice these things, these little things, i-convert na sa Ginoo nga mahimong gahom, milagro para sa imong kinabuhi. Remember this, anything we put in the hands of God becomes a seed of supernaturals and miracles that God will do upon our lives. But the problem sometimes is that we do not like what the Lord asked us for. Or sometimes we are not sensitive to what the Lord requires from us. As a result, layo ta sa panalangin sa Ginoo. Napaminaw pa kayo mga leaders. Ang problema usahay sa daghang mga tao, o tingali pipila ka nato, naminaw karong gabi. Ang problema nato usahay, kay pag naay pangayoon ng Ginoo sa tuwa, di taganahan sa iyang pangayoon. Kay tanaw nato, importante kina sa ato. Paminaw mga leaders, pag si Lord gani mangayo ana, ayaw kahadlok. Nga no? Kay dili na musulti si Lord niya na siya pangayoon sa imo para mawalaan ka. Pag naa siya pangayoon, buti pasabot na, na kanang butanga sa imo kinabuhi, dili na mapuslanon sa imo ha. Gusto niya kuhaon kay iyang usbon aron mahimong milagro inigbalik ka nimo. Amen. Muna na itabog yun kang Abraham. Muna nagunaon ako, kung niabot ang kahadlok sa kasing-kasing ni Abraham, niya wala niya gitahan niyang anak, nga mo'y gipangayo sa Ginoo, niligid siya kasi nati sa milagro sa Ginoo. Sama po daning disciple. O sama good na to? Tungod kay galangan taog, hunat sa atong kasing-kasing para isurrender sa Ginoo ang mga butanga, kita mismo nasayod ta nagahasol sa ato, mao na siya nakababag sa atong milagro. That's why the Lord is telling us tonight, give it to me. Give it to me. Unang word ni Lord. That's why, if you are willing to sacrifice those little things, those only things in our lives, God will convert it into a miracle. Amen? Muna nga, bisag di taganahan sa pangayoon ni Lord, sige lang. Bisag di na to gusto ang pangayoon ni Lord sa ato, sige lang. No? Bisag na usay di na to matagad, nga doon na di pangayo sa Lord sa ato, sige lang. Atong tingungaon, sugod karon para di ta malayo sa panalangin, let us be willing to do sacrifice in the name of the Lord. Amen? So when we put anything in the hands of Jesus, doors of miracles will be open. Therefore, every time we see our limitations, it's God's opportunity for multiplication. Akong usbon ni pagsulti, every time we see limitations, it's God's opportunity for multiplication. Just surrender it to the Lord. Just sacrifice it in the name of the Lord. Amen? Amen. Hallelujah. So, kung sa itong isgutan karong gabi, ingon ang verse 7 sa itong scripture, and you yourself must be an example to them by doing good works in of every kind. Let everything you do reflect the integrity, the seriousness of your teaching. Unya makadayag ni sa tuloka pag kinabuhi nga dapat maangko nato. Unsa man to? Una, lifestyle of obedience. Ikaduha, faithfulness. Ikatulo, sacrifice. When we do this, God's miracle and blessings
will come upon you. Muna nga karong gabi, akong pagdasig, alang ka na itong tanan. Let's do not stop, no? In learning more, in the ways of the Lord. And do it. Obey everything that God said. One day, we will see that God will lift us up. God will promote us. God will bring us to our higher levels. Amen? Of living for the glory of God. So tonight, I declare shalom to every listener, to every leader, our symbolized leader. I declare shalom upon you. Nothing shall be broken. Nothing shall be missing. Nothing shall be wasted. Nothing shall be lacking. And I declare special favor upon you as you continually obey God, being faithful, and doing a lot of sacrifices in the name of Jesus. This I declare and pray in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Amen and amen. Blessings, everyone.